Business News. Alintas detalye sa patigayon kay murag na po'y mga mayusyos nga purol aring partner. Kay musaka no sa mga presyo sa lana sunod si Mana matod pas DOE ni pasidaan ni sa kinipong mag-hoard kay bag-o na usab ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo taliwa sa nagparin nga tensyon sa Middle East nga nakapikto usab sa supply sa lana sa kalibutan. Sumapa sa tinubdan sa industriya gibanabana nga musaka ang presyo sa kinipog gas matag litro ang kinipong diesel 16.50 ngadto na sa 17.50 sa kini pong gasolina 7 pesos 50 centavos ngadto na sa 8 pesos 50 centavos matod sa Department of Energy ug DOE sa miaging semana gikan Marso 17 hangtod na 23 mas dako ang record sa pagtaas sa presyo ni ina ang diesel misaka og 20 pesos 40 centavos hangtod na 23 pesos 90 centavos kada litro samtang gasolina misaka og 12 pesos 90 centavos hangtod na 16 pesos 60 centavos kada litro ang kerosene usab mo or mitaas og 6 pesos 90 centavos hangtod na 8 pesos 90 centavos kada litro. Sa kasamtangang datos sa National Capital Region kon NCR ang presyo sa diesel ni saka na ngadto sa 91 pesos 35 centavos hangtod na 114 pesos 90 centavos kada litro. Samtang ang gasolina ana sa 86 pesos 40 centavos hangtod na 100 pesos 30 centavos kada litro. Ang kerosene usab ana sa 91 pesos 90 centavos hangtod na 143 pesos punto 79 pesos centavos kada litro. Bisan pa sa badayon nga pagsaka sa presyo gipasalig sa DOE nga igo ang supply sa lana sa nasod apan pasidaan ang hensya batok sa posibleng hoarding amo sa makasamot sa sitwasyon. Si Sharon Garin mingon nga dili mapugnan ang pag-hoard sa supply. May mosab nga makaapekto sa kadaghanan nila binas sa public utility vehicles kon PUBs. Padayon nga gibantayan karon sa gobyerno ang kahimtang sa merkado sa lana samtang nagpadayon ang krisis sa Middle East nga mo sa hinungdan sa pagsaka sa presyo sa enerhiya sa tibuok kalibutan. Express Balita. Express.